kami kapanimalay, malipayon kami kanunay, kaming mga anak magtinabangay, aron malipay. Si tatay ang punuan mo, si nanay ang dahon sa sanga, kaming mga anak maoy bunga sa paghigugma. Sa kanta, kinsa man ang atong gihisgutan? Si tatay, si nanay, ug mga anak. Kinsa man ang punuan? Si tatay. Kinsa ang dahon sa sanga? Si nanay. Kinsa ang bunga sa paghigugma? Ang mga anak. Nagtinabangay ba sila? Sila nagtinabangay isip sakop sa usa ka panimalay. Ikaw, mutabang ba ka sa buluhaton sa inyong balay? Kinahanglan gyud nga mutabang aron malipay si mama ug papa. Kinsa man ang imong kauban sulod sa inyong balay? Naa si mama ug papa kauban nato. Ang uban pod naa si lola, lolo, ati ug kuya. Nakaibalo ba ka kung unsa ang tawag sa mga tawo nga kauban nimo nagpuyo sa balay? Pamilya ang tawag sa mga tawo nga kauban nato nagpuyo sa atong balay. Sila usa ka pamilya. Kita tanan sakop sa pamilya. Si papa, si mama, si ate, si kuya, si baby, si lolo ug lola. Ikaw, kinsa man ang sakop sa inyong pamilya? Unsa may buhaton ang kanunay nga hapsay ug malipayon ang kada sakop sa pamilya? Kinahanglan ang pagminahalay, pagtinabangay ug pagsinabtanay sa pamilya aron magpabiling hapsay ug malipayon ang kada sakop niini. Maayo ba nga magsigi og away? Dili kini maayo. Adunay nagkalain-laing klase sa pamilya. Gamay o small family, dako o big family. Gamay nga pamilya. Gamay. Gamay nga pamilya. Kini usab dako o big family. Dako. Dako o daghan. Gamay nga pamilya o dako nga pamilya. Unsa man ang imong ganahan nga buhaton kauban sa imong pamilya? Adunay mga
mga buluhaton sa pamilya nga maghatag og kalipay sa usag-usa. Sama sa mosunod nga hulagway. Atong atimanon ug mahalon ang atong pamilya kay sila ang pinakaimportante nga tawo sa atong kinabuhi. Karon atong sulayan ang inyong nakatunggan. Unang buluhaton. Butangan og check kung ang hulagway naghatag og kalipay sa matag sakop sa pamilya ug ikis kung dili. Ikaduhang buluhaton. Sa inyong papel, i-drawing sa matag bintana sa balay ang kada sakop sa inyong pamilya. Kuluri kini. Ayaw kalimot sa paghimo og maayo aron ikaw ikalipay ug ikagarbo sa tanang sakop sa inyong pamilya. Daghang salamat. Hangtod sa sunod mga bata,